Maoki na yung tinuod nga istorya mahitungod sa usa ka tawo nga ginganlan og Jesus nga nabuhi sa nilabay nga 2,000 ka tuig. Wala ta masay pag-ayo kung giun sa pagkakaplag sa mga bata sa kamaturan mahitungod kang Jesus apan nahimong sama niini ang nahitabo. Nakakita ba sa imo? Hindi ako. Nilusab ako. Ikaw? Dili man siguro. Kana, mamadto na ta. Bisan unsa imong isulti ba namin, mito o gaydo ko nga si Jesus, gipadala sa Diyos. Tungod ba lamang kay siya nagahimog mga milagro, nahimog mga magic lang kana? Mito, unsa man imong kanang paglinaw? Maopitaw, Joel. Dili kinahanglan ipasabot pa. Ang kay pulungang milagro, mahimo lamang sa Diyos. Buod ni mo ipasabot, sama niya ang pagtabang sa mga buta. Oo. Dili ako mutuo, bisan ako sa niini. Matuo ako. Sara, unsa imong gibuhat dinhi? Nakalimot ako sa pagpakaon sa akong asno. Ug sa pagkadungog nako sa inyong paghisgot tungod kang Jesus, buot na ako mahibaw-an. Unsa imong nasayran mahitungod kang Jesus? Daghan ako og nasayran. Nakailang akong lula sa iyang inahan nga si Maria. Ug isaysayan ako niya mahitungod kang Jesus sa iyang pagkatawog sa uban pa. Usa kini kadakong istorya sa pagkatinuod. Si Maria sa kadalagitang nagpuyo sa Nazaret. Dili siya minyo apan kaslanan siya sa kalalaking ginganlan na Jose. Usa ka adlaw gisugo sa Dios ang anghel na ginganlan og Gabriel. Ayaw kahadlok, Maria. Kay gikahimutan ka sa Dios, magmabdos ka og mga anak og lalaki ug nganlan mo siya og Jesus. Usaon man, usa ako ka birhen. Mukunsad kanimo ang Espiritu Santo. Tungod niini ang balaan nga bata tawgon nga anak sa Dios, way katapusan ang iyang gingharian. Gihadlok ba sa anghel si Maria? Kung adunay anghel nga, magigsulti ka na ako. Makayawang gado ko. Unsay sunod nga nahitabo? Gipahibao ang tanan dinhi sa Nazaret. Ang gobyerno nagbuhat og balaod yang tanang tawo moadto sa lungsod nga ilang natawhan og magpalista. Nahibalo ka, isulat ang imong ngalan sa mga papel. Og gidala niyo si Maria sa lungsod sa Bethlehem, diin siya natawo. Pag-abot nila sa Bethlehem, napuno sa mga tao ang tibuok syudad, ingon man usab ang mga balay abtanan. Walay lain nga lugar nga nakita sa Jose nga ilang kapuy-an, kundili ang lugar sa mga hayo. Buot mong ipasabot, ingon niini? Oo, sama gayon niini. Og ni atong gabi una, nataw ang batang si Jesus. Dunay magbalantay sa karnero sa kaumahan tuol sa iyang natawhan. Nagbantay sila sa ilang mga karnero o diha-diha nakita nila ang anghel. Karong gabi una, nataw sa lungsod ni David ang inyong manluluwas, ang Kristo nga Ginoo. Midali pa kadto ang magbalantay o karnero aron sa pagtanaw sa bata. Gipahilo na siya sa pasungan. Imong mahuna-huna na, gibutang nila siya sa kahon sa manining akong ipakanan sa akong asno. Human siya matao, gidala ni Maria o ni Jose si Jesus sa templo sa Jerusalem. Nakita nilang o sa kataong nahigugma sa Diyos na ginganlan og Simeon. Ginoo, tugutin ang imong sulugoon nga mohalin nga malinawon sumaha sa imong pulong. Gisaad sa Diyos nga dili siya mamatay hangtod makita niya si Jesus. Kay nakita sa ako mga mata ang imong kaluwasan, kining bata agipili sa Diyos. Kamong duha, mabulahan. Ang bata nga si Jesus, mudako, ingon nga pinili sa Diyos aron sa pagpasaylo sa tanan. Sa tanang dapit, sa tanang daotang butang, nga ilang gihuna-huna, gisulti o gibuhat. Ang mga butang nga gitawag sa Diyos nga sala. Si Jesus, usa ka gamay nga bata, o karon siya hamtong na. Niagi pod ba siya og pagkabatanon? Oo, nag-ingon ang akong lula nga niadtong mga 12 anyos na si Jesus, gidala siya ni Maria o ni Jose dire sa Jerusalem. Si Jesus meto sa templo ug nakigsulti sa mga pangulo ug sa mga magtutudlo. Kinsa kini bataa nga nangutana sa ingon ni Ana? Taga Nazaret siya. Nagdahom kami agibayaan na niya kami. Palihog pasaylo siya sa iyang kadasig.
Human ni ini, si Jesus may pauli kauban sa yang maginikanan. Midako siya, ug mitubo usab siya sa kinaadman adlaw-adlaw. Usa ka adlaw, si Jesus nakikita sa iyang igagaw nga si Juan Bautista. Gibautismuhan ni Juan ang mga taong buot musunod sa Diyos. Gibautismuhan usab niya si Jesus ni adtong adlawa. Nadungog sa mga tao ang tingog sa Diyos gikan sa langit. Niingon ng Diyos, ikaw mao ang pinangga kong anak. Nalipay ako pag-ayo kanini. Unsa may gihimo niya? Si Jesus misura sa kalungsuran, nagtudlo sa katauhan mahitungod sa Diyos. Kumusta? Kumusta? Nibalik si Jesus sa Nazaret, diin siya ni dako. Usa ka adlaw, may adto siya sa templo o gihangyo siya sa mga pangulo sa pagbasa sa libro sa Diyos, ang kasulatan. Ang parte sa balaan ng kasulatan ng gibasa ni Jesus, naghisgot sa plano sa Diyos sa pagpadala kang Jesus aron ang mga tao bisan ding dapit makapuyo kauban sa Diyos sa walay katapusan. Ang Espiritu sa Ginoo aniya kanako. Iya akong gipili sa pagsangyaw sa maayong balita sa mga kabus. Gipadala ko niya aron pagpagawa sa mga binihag o pagpahiuli sa pananaw sa mga buta. Pagpagawa sa mga dinaog-daog ug pagpahibalo sa oras nga ang Ginoo muluwas sa iyang katawhan. Kining kasulatan na tumang karong adlaw sama sa inyong natungog. Ang kasulatan na tumang man ang Mesiyas lamang ang makatuman sa maong sunsa lang pagibaw. Sultihan ko kamo. Walay propeta nga duwaton sa apan adto na pay sumpay sa istorya. Si Jesus meadto sa dagat sa Galilea. Biraha ang sakayan ngadto sa laod. Itaktak ang inyong pukot aron makakuha ka mog isda. Magtutudlo. Tibuok gabi kami naghago. Ug way nakuha. Apan ikaw nagsugo. Itaktak ko kini. Santiago! Juan! Santiago! Juan! Dali! Nabagi kami dili! Magdali! Dili maimo! Dagansap dili! Nagtuo ako nga ni atong tumura na sabta ni Pedro nga si Jesus anak sa Diyos. Pan nahadlok si Pedro. Daghan siya og sayop nga nahimo sa iyang kinabuhi. Dili niya masabtan ang usa ka balaan og makakagahom sama kang Jesus, makadawat og usa ka makasasala sama kaniya. Palayo ka na ako, Ginoo. Usa ako ka makasasala. Ayaw ka bala ka. Muadto na ako. Oo, muadto na usab ako. Ako pod. Magkita ra kita. Magkita na lang ta. Og diin ka man binamin? Kauban sab sa imong mga higala? Oo, tay. Og dito ba usab si Caleb? Oo, tay. Giingon ta ka sa makadaghan nga di ko buot gumikig-uban kinahanglan bata. Apan, tay. Nasayo ka nga ni amahan nagtuo sa mga istorya mahitungod kang Isos? Nano, dautan ba di ay kana? Nagtuo kita nga ang Diyos magpadala ka nato og usa ka gamhanang hari. Ang amahan sang imong higala nagtuo nga ang natawo sa kamaligbawang hari. Binuang kini. Apan unsa kung gusto ang amahan ni Caleb? Dili binamin. Dili na natoy sigutan pa kini.
Oo, tay. Pabya ang mga dautan sa ilang sala, ug sa mga makasasala ang ilang dautang una-una. Pabalikas siya sa Ginoo, aron kaluyan siya, kay andam siya nga magpasaylo. Mamiya ka mo nga malipayon, tultulang ka mo nga malinawon. Pamati, hulatahang tun nabati ni mo ang naitabo karon. Dito ako. Usa dito si Jesus sa templo nagtudlo sa mga tao may tingod sa gugma sa Dios. Daghan kaayo ang mga tao sa sulod ug daghan pa sa gawas ang gusto mo sulod. Ang tanan buot makakita kaniya. Jesus. Jesus. Luwas sa intawo nang akong anak. Baluy ka. Dusi pa lang siya og himatyo na. Palihog uban kanako. Airo, di kasuko ko. Jesus. Patay na siya. Ayaw nagsamuka ang magtutudlo. Ayaw kahadlok. Salig lang og siya mamaayo. Naduko pa ni mag-isulti niya? Niini siya ng maayo siya. Inday, bangon. Patagi siyang pagkaon. Wow! Nahitabo gayud kini? Nahitabo gayud. Dili ka ninimo mahibaluan nga nakasakit siya. Ang akong amahan nag-ingon nga si Jesus may mga higala nga nagbuhat og dautang mga butang. Tinuod ka na, apan nagpakita lamang kini nga si Jesus na higugma sa tanan, bisan unsa siya. Ang akong amahan nagsulti mahitungod sa usa ka tawo nga ngan Mateo nga nagkubra og kwarta sa mga tawo ingon nga bayad sa buwis pag adto sa lungsod. Sunod na ako. Si Mateo, usa sa 12 ka mga tao nga gipili ni Jesus na mahimong iyang tinun-an. Sila mao ang iyang suod ng mga higala, sila mayuban kaniya sa tanang dapit sa pagtudlo sa mga tao may tungod sa Diyos. Dihay Simon nga ginganlan usab og Pedro. Si Andres ang igsuon ni Pedro, Santiago, Juan, Felipe, Bartolomeo, si Mateo siyempre, Tomas, lain pang Santiago, og lain pang Simon. Si Judas ang igsuon Santiago, og si Judas Iscariote. Yun saan imo pagkahinomdom niya ng tanan? Batid kayo ka na siya. Mauna ay imong pagtuo, tungod kay Pulpul ka man. Hmm? Dili ako Pulpul. Pulpul ka! Sama sa imong tigulang Uy, asno! Uy, ikala na siya! Ikaw kinsay tampalasan! Kinsay kitawag mo imong tampalasan! Kinsa! Basagdi siya! Ay! Kinsay mutugol na ako! Ikaw! Away! Away! Sige! Buhay mo na siya! Kaya mo na siya! Sige! Ikuha! Dali! Ikuha! Kaya ni mo na! Sige! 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 Grabe! Ay, sakit na! Musamot pa og kasakit, og dili na to limpyohan. Unsa man? Nakig-away siya. Wa ko mangutanan ni Mulia. Sorry. Nag-away kami ni Caleb. Nagisgot sila, mahitungod kang Jesus. Siya ugang niyang mga amigo, kanunay nakita dito sa kamalig ni Sarah. Gisultihan ko na kamu nga way maayong muabot kining panaghisgot na to tungod kang Jesus. Dili og dili ko siya ang atong hari. Apang tayo, mituog yun ko nga siya yun sigurong anak sa Diyos. Gusto na ka na! Dili ba ikaw mapintas ra sa bata? Dili masiguro. Apan muli bitaw na sapayan. Apan nadunggan ko nga posibleng adunay mabudion sa mga gitawag nga sumusunod ni Jesus. Kung tinuod ka na, dili ano niya siya problema ka na to. Higugma ang inyong kaaway.
Buhata ang maayong adto sa nagdumot kaninyo. Panalangini ang nanghimaraot kaninyo. Pag-ampo alang sa nagdaog-daog kaninyo. Kung may musagpa sa inyong aping, ipasagpa usab ang pikas. O kung adunay mo ilog sa inyong kamis sa dentro, ihatag usab ang inyong kamisin. Hatagin ninyong tanan nga mangayo. O kung may mukuha sa inyong butang, ayaw na kinigbawiya. Buhata sa uban ang gusto ninyong buhatong kaninyo. Gusto ko siyang makaila. Siya nagyud kaha ang Mesiyas? Unsay ipasabot sa iyang pag-ingon og Mesiyas? Gisgutan kini nila dito sa templo. Ang buot ipasabot sa Mesiyas. Unsa sa magisaad? Tana, sundin nato siya. Nagkukunsa man sa din, eh? Kung kinitawa na tinuod nga propita, makailaong taas siya kung kinsa kinimabayhan ang mihikap ka niya. Makailaong taas siya kung nun sa kadautan ang kinabuhi nini. Nakaila ko ni inimbabayhana, Simon. Aduna ko isulti kanimo. May duha ka tao nga nakautang sa tigpahula mo kwarta. Ang usa nakautang o 500, ang usa 50. Silang duha dili makabayad, pusa, iya na lamang ipapas ang utang. Kinsa man ang labaw nga nahigugma ka niya. Sa akong una-una, katong nakautaong dako. Husto ka. Nakita mo kining babae. Mianhi ako sa inyo. Wa mo ako hatagig tubig alang sa akong mga tiil. Apan gihugasan niya ang akong mga tiil sa iyang luha o gipahiran sa iyang buhok. Pag-anhin ako, wa mo ako hagi. Apan sige siya gawok sa akong tiil sa akong pag-abot. Wa ni mo hisuig lana ang akong ulo. Apan iyang giagwahan ang akong mga tiil. Sultihan ko ikaw, ang dakong gugma nga iyang gipakita ng matuod nga gipasaylo ang daghan niyang sala. Apan ang gipasaylo sa dutayng sala, nagpakita og dutayng gugma. Gipasaylo ng imong mga sala. Luwas ka na, lakaw nga malinaw. Ayaw, kugos ako. Dinis ako nga baga. Makita mo na ba? Nakita ko na si Jesus. Ang mag-uuma nagpugas og binhi. Og samtang nagsabot siya, ang ubang binhi nahulog sa dalan o gitunob-tunoban. Ugang mga langgam gituka kini. Ugang uba na hulog sa batuon nga yuta. Ug sa pagturok ni ini nalaya tungod kay wa nay kaumog ang yuta. Ang uba na hulog sa sampinit. Ang mga sampinit mitubo uban sa binhi ug mituok kanila. Ang uba na hulog sa maayong yuta. Ug mitubo kini ug namunga. Usa ka gatos kauhay matagusa. Kini ang kahulugan sa sambingay. Ang binhi, maumpulong sa Diyos. Ang binhi nga nahulog sa agianan, mao ang mga nakatungog. Apan miabot ang yawa, og misakmit sa minsay sa ilang kasing-kasing, aron dili sila mutuo og dili maluwas. Ang binhi nga nahulog sa batuong yuta, mao kadtong nakatungog sa minsay, malipayon nga midawat.
apan wala kini mo gamot. Mituo lamang sila sa makadiyot o pag-abot sa panahon sa pagsuway, namiya sila. Ang mga binhi nga nahulog sa sampinit baugkad tong mga nakabati, apan ang mga kabalaka o mga bahandi o kahilayan sa kinabuhi mituo kanila. Ug wag yun mahinog ang bunga. Ug ang mga nahulog sa maayong yuta, maukad tong nakadungog sa mensahe ug midawat ug mituman ni ini, ug sila magpadayon hangtod nga mamunga. Hayo ng inyong pagsalig. Interesado ako ni Amy. Tagpila kini. Nathan! Nathan! Adungog ba ni mo? Muabot si Jesus. Muari siya, Diri? Muari siya sa gawa sa syudad? Tana, mga tuta! Kasubo ko nga gihapak ko ikaw, Benjamin. Pasaylo ako. Magtutudlo. Paadtua mga tao sa mga kasikbit nga mga balangay ug kaumahan. Aron mangitag pagkaon ug abutanan. Hilit kining dapita. Kamo maghatag kanilag pagkaon. Apan lima lang kapan ug duha ka isda ang ania. Bulahan ka o Ginoo among Diyos, hari sa kalibutan, nga mao'y nagdalagpan gikan sa yuta. Ay, gusto kini ka milagro. Katingulahan. Paghihapon ka mo makatuga si Jesus, anak sa Diyos? Diin ka manggikan! Tay, kinahanglan sultihan ko ikaw sa tinood. Kaming tanan na ngadto aron sa pagtanaw kay Jesus. Nga naman! Dili gihapon ako makatuo bisan og nakita na ako kini. Gihimo mo niyang paigo sa tanan ang duha ka isda og lima ka tinapay aron makakaon ang katawhan. Wa ta masayo, Jonathan. Siguro siya gayud ang Mesiyas.
Nituo na ba usap ikaw ni ini mga binuang? Unsa'y among buhaton? Unsa may giingon sa kasulatan? Giunsa nimo kinipagsabot? Higugma ang Ginoo nga imong Dios sa bugos mong kasing-kasing, sa bugos mong kalag, sa tibuok mong kusog, sa tibuok mong una-una. Higugma ang imong silingan ingon sa imong gagalingon. Husto ka, buhata ka na og mabuhi ka. Kinsay akong silingan? Adunay usa ka tawo nga milugsong gikan sa Jerusalem ngadto sa Jericho ug gibanhigan sa mga tulisan. Gihubuan, gibunog, gibiyaan nga himatyon. Og nahitabo nga may pare nga miagi na itong dalana. Pagkakita niya sa tao, milabay lamang siya agi sa pikas taplin. Nahiagi usabang usa ka lebita. Iduulog mitanaw sa tao. Unya misaylo lamang agi sa pikas taplin. Apan may usa ka sa Marianhon nga nagpanaw niya itong dalana. Nahiagi sa gitulisan og sa pagkakita niya sa tao, naluoy siya. Meduol siya og gibubuan niya glana og bino ang mga samad og gibugkusan. Unya gipasakay niya kini sa iyang hayop og gihatod sa usa ka abutanan og dito iyang giatiman. Pagkaugma mihatag siya duha ka denaryo sa tigatiman sa abutanan og nagtugon nga galmo ng tao. Inigbalik ko dinhi bayrang ko ikaw. Kinsa ni ining tulo ang mipakita nga isig ka tao sa gitulisan? Katong naluog ka niya. Buhat ang iyang gibuhat. Ah. Pasagdi nga maduol ka nako, mga bata. Ayaw sila pugni. Kay ilang gingharian sa Diyos. Busa, timani kini. Bisan kinsa nga dili mudawat sa paghari sa Diyos sama sa usa ka bata. Dili makasulod ni ini. Bisan kinsang mudawat ni ini sa akong ngaan, mudawat nako. Og bisan kinsang mudawat nako, mudawat sa nagsugo ka nako. Kay kung kinsang labing gamay, mao'y labing dako. Uy, unsa'y na itapo? Gaano man kini? Unsa? Si Jesus nga taga Nazaret. Nilabay siya. Jesus! Kaliwat ni David. Maloy ka na ako. Unsa'y gusto mong buhatong ko alang kanimo? Gusto kong makakita. Makakita ka. Ang imong pagtuo, nag-ayo kanimo. Makakita na ako. Makakita na ako. Propeta, yun kinitawana. Akong Ginoo, agagalon, luwas ako. Ginoo, luwas na kami! Luwas na kami! Daigo ng Ginoo! Itudlo ka na mo ang matuod na dalan, Ginoo. Oo, nakita na ako sa siya. Para siya. Sa kasakawin ka ng tawhana? Bubo kaayo siya o dili makakita. Tungudagan ang mga tao. Kanaog sa kiyo. Kaya ato ko abot sa imong balay karon. Bay na ko? Kinsay mabot siya ang bay? Nanong nakaila si Sakeyo kang Jesus? Paminaw, ihatag ko ang katunga sa akong butang sa mga kabos. Ug kun ako nakalimbong kanila, bayaran ko sila upat kapilo. Tuhan, usa ka kobrador sa buhis? Iuli ang bayad? Imposible!
Ang kaluwasan may abot ni ining balaya karon kay kining tawhana kaliwat usab ni Abraham. Kay ang anak sa tao may anhi aron pagpangita og pagluwas sa nawa. Pamina, magpaingon kita sa Jerusalem. Diin matuman ang gisulat sa mga propeta may tungod sa anak sa tao. Itugyan siya ngadto sa mga hintil. Bugal-bugalan siya, pakauwawan, ug siya pagaludan. Ilang latuson ang patyon. Ug sa ikatulo ka adlaw, banhaon. Hi, Sarah. Hi. Hi. Uy, murog dunay lahi dini ining lugara. Oo, nawala ang asno ni Sarah. Wala siya mawala. Gipagamit lang nako siya sa uban. Kisa man ang gusto mo hulam sa asno mo dili maayo. Magtutudlo, pahinuma ang imong mga tinunan. Sultihan ko kamunga kung maghilom sila. Magsugod ang mga bato sa pagsinggin. Talinaw! Tumog! Talansi! Upat, lima, unong, pito, walo, siyam, upo. 22, 23, 24. Pagayos si Jesus. Kagihimo man nila ang templo nga tabuan, imbis nga lugar din simbahon ng Diyos. Naisulat, ang akong balay tawkon nga balay ang puanan o gihimo ninyong taguanan sa mga kawatan. May kaayo. Maura ba ka na? Sultihan ko kamo. Nga kinimbyuda labaw gikatag kay sa uban. Kay ang uban naghalad man sa ilang gasa nga sobra na sa ilang bahandi. Apan siya, bisan pa sa iyang kakabos, mihatag siya sa tanan nga iyang gikabuhian. Magtutudlo, nasayod kami nga husto ang imong gisulti o gitudlo. Nasayod kami nga wa kay gipinigan, apan ikaw nagtudlo sa matuod bahin sa kabubuton sa Diyos alang sa tao. Sultihe kami, supak ba sa atong balaod ang pagbayad o buhis ngadto sa emperador o dili? Pagbantay Ginoo, iya ka lang ilipat! Pakita kong sensilyo. Usa ka sa lapi. Kang kinsang naong og ngana nakulit? Caesar! Nanihatag nga to kang Caesar, ang iya ni Caesar. Og sa Diyos, ang iya sa Diyos. Unsa imong tubag diana? Tanawa, tuwa si Pedro. Unsay kahi ang gihimo? Muraw nagpalit siya og pagkaon para sa Pasko sang Mudyo. Nagtingaw ako nga makakaon sa Pangilan sa pagsaylo ubang kaninyo sa dili pa akong mag-antos.
Sultihan ko kamo. Dili na ako mukhaon ni ini hangtod ngay mo ang kinisaging harian sa Diyos. Bulahan ka o Ginoo among Diyos, hari sa kalibutan, nga nagdala ni ining bino. Dawata kiniugbahinan ninyo. Bulahan ka o Ginoo among Diyos, hari sa kalibutan, nagdagpahan gikan sa yuta. Kini ang akong lawas nga gihatag alang kaninyo. Buhata kini agig paghandom kanako. Kining kupa mao ang bag-ong kasabutan sa akong tuko nga giula alang kaninyo. Apan, ang nagbudhi kanako ani adin himitambong sa lamisa. Kay mamatay ang anak sa tao sumala sa pagbuot sa Dios, apan alaot ang nagbudhi kanin. Dili ka na may tabo. Imposible. Dili yun. Kinsa man ang mabudhion, Ginoo? Ginoo, andam ako sa pag-unong kanimo sa prisuhan ug sa kamatayon. Sultihan ko ikaw, Pedro. Dili mo tuktuga o kang manok ni ining adlaw sa dili pa ko ilimod sa makatulo. Nakahukom na ang konseho. Jonathan? Unsa man na? Mura og mahumanang pagkahari sa gitawag nila og hari. Karon ako kadawat og mensahe gikan sa konseho. Usa sa mga samusunod ni Jesus gihingan lag Judas Iscariote. Nakigsabot unsaon niya pagtugyan kang Jesus kanila. Kiyon sa man nila pagpasabot kaniya sa paghimo og sama ni Ana? Dili man lisod. Sa presyo nga 30 kasalapi. Karong gabi huna. Dakpo nila si Jesus og siguraduhon kung hindi na dili na siya makabuhi. Dili. Baliw kayaw. Judas. Pinagi ba sa hukbudian mong anak sa tao? Ginoo, amo na ba sa elektripason? Sige na, dakpas ya. Gusto na. Katingalahan! Tulisan ba ko nga kinahanglan nga magdapa ka mo og espada og puspos? O ba na ko kaninyo sa templo matag adlaw og wa ko ninyo dakpa? Apan inyo na kinintak na. Og sa gahom sa kangit-ngit. Dakpa siya! Kining tawhan na usab uban ni Jesus. Wa man gani ko makaila kaniya. Nakita ko sila nga nagkuyog. Usa ka usab kanila. Apan dili.
Way dua-dua nga kinimtawana, kauban na Jesus, kay siya taga-Galilea. Pahawa diha. Ambot kung unsa inyo gipanulti. Benjamin. Si Jesus, nagka-problema siya. Tanang mga wapakitaguban. Kinsay nagbunal ka nimo, tag-ana. Tag-ana, kung kinsay sunod mo, bunal ka nimo. Kusto na. Kusto na lagi. Dad-a siya sa labawang hukumanan. Nakaw. Sulti, ikaw ba ang Mesiyas? Konsultihan ko kamo. Dili ka mamutuo. Ug kun mangutana ako, dili ka mamutubag. Apan sukad karon, ang anak sa tao maglingkod sa tuo sa labawng gama ng Diyos. Nan, ikaw ba ang anak sa Diyos? Ingon ninyo nga ako. Kinsay naghatag kaniya katubod sa pagsulti ni Ana? Nakadungog na kita sa iyang gisulti. Dado na to siya kang Pilato. Sige, dada siya. Tagalin na si Jesus, ligto kay Poncio Pilato. Poncio Pilato, siya ang pinakamabangis sa tanang Romanong Pangulo. Linibo na ang mga taong napatay niya, pinagi sa paglansang sa krus. Leho! Unsay inyong tuyo ning orasa sa kabuntagon? Nasakpan na ba siya nga nagpasalaag sa ato mga tao? Nagsamok siya sa merkado sa templo. Unsa may isilot kaniya? Hukmi siya! Wa ko'y nakitang hinungdan aron silutan kining tawhana. Isakpan na mo siya. Nag-awha kanila sa dili pagbayad og buhis kadto sa emperador. Miangkon nga siya mao ang Mesiyas, ang hari. Hari? Ikaw ba ang hari sa mga Hudiyo? Giingon mo. Nagsugod siya sa Galilea o karon niya na dinhi. Sa Galilea? Siya ba taga-Galilea? Kun mao ka na, si Herodes ang bahala kaniya. Aniya pa siya karon sa Jerusalem, dili ba? Dada siya kang Herodes. Unsa to'y imong giingon nga kinsa ka? O kinsa'y imong giingon nga imong disipulo? Daghan ang nag-ingon nga makabuhat kag milagro.
Pakit ako noko. Ginoo ko. Gihiluan niya ang tanang tao. Gitawag niya ang iyang kaugalingon, ang hari. Kining tawhana? Ha? Hari? Halang don. Bunuga siya. Dada siya balik ang Pilato. Iyakin ang teritoryo. Waisa, kining tawhana aron patyon? Busa, ipalatos ko lang siya. Ug buhian. Katungod mo gayud nga buhian ang usa ka tawo karong pagsaulog. Buhi si Barabas. Barabas. Og ipuli kining tawhana. Oo, oh, ihatag ka namo si Barabas. Ilansay siya sa krus! Ikaw! Buna na siya! Simon nga taga-Serene. Dali nga rin! Sa iluwa sila. Kiwa sila may baho sa ilang gibuhat. Giluwas niya ang uban. Ipaluwas niya ang iyang kaugalingon. Sige! Luwasang imong kaugalingon kung ikaw diyon ang Mesiyas! Sige! Kanaog sa krus! Ipakita ka na mo ang imong milagro! Ha!
Unsay po't ipasabot niya ng karatula? Siya ang hari sa mga Hudyo. Kung hari si Jesus, nganong gibuhat man kini nila nga to kaniya? Wala ko kay balo. Jonathan, nagtuo ka ba nga? Unsa nita bu? Amahan, sa imong mga kamot, itugyang ko ang akong espiritu. Nag-andam akong lumganan alang sa magtutudlo. Buot na akong kuhaon na niyang lawas. Mahimaw na niyong kuhaon. Pasayloa kami. Kisunod lang namo ang lawas sa among Ginoo. Mutabang ako. Apan pagdali, muabot na ang adlaw igpapahulay. Ako makatunga diyan at makita pag-usap si Jesus. Kadali lang. Wala ba ka mo makahinumdom sa kabalik-balik ni Jesus og sulti? Unsa? Nahinumdom ako. Nag-ingon si Jesus na sa ikatulo ka adlaw, mabanhaw siya. Naligid na ang bato! Nganong gipangita man ninyo ang buhi diha sa mga patay? Wa na siya dinhi, nabanhaw siya. Hinumdumi ang iyang gisulti kaninyo sa dito pa siya sa Galilea. Ang anak sa tao itugyan ngadto sa mga makasasala ug ilansang sa krus ug unya banhaon sa ikatulong adlaw. Paminaw, giligid ang bato. Misunod kami. Ug ang lawas sa atong Ginoo. Nawa. Nawa. Ug mitungha ang duha ka lalaki. Mga anghel, suwaw. Sama sa adlaw. O giingnan kami. Nganong nangita mang kamo sa buhi? Sa mga minatay. Tinuod kini. Unsay pasabot ini? Unsay ilang giskutan? Tinuod ka? Tuhui kami. Tuhui kami. Nakita namo sila. Tanawa ninyo. Wanay sulod ang lubnganan. Nawa ang atong Ginoo. Pedro, tuhui kami. Thank you.
Tinuod nga na ba nawang Ginoo? Nakakita si Simon kaniya. Wa, kami makaila kaniya. Dito sa dalan. Apan sa pagpikas niya sa pan, nakaila kami kaniya. Sa Imaos? Nga nung muad tuman siya? Ang kalinaw mana kaninyo. Nganong nabalaka ka mo? Nganong nagduha-duha man ka mo? Tanawang akong makamot og mga tiil. Ako gyud kini. Hika pa akong makita ninyo. Kaya ang espiritu ay unodog bukog sama sa nakita ninyo kanako. Kinibutanga ang gisulti ko kaninyo samtang uban pa ko kaninyo. Ang tanang naisulat bahin kanako sa balaod ni Moises o sa sinulat sa mga propeta o sa salmo, kinahanglan nga matuman. Kining naisulat, ang Mesiyas kinahanglan nga magantos o sa katuong adlaw banaw. O sa iyang ngalan, ang mensahe sa paghinulsol o pagpasaylo sa mga sala, kinahanglan isang yaw nga tusta ng nasod. Sugod sa Jerusalem. Sa unang pagsulti ni Caleb kanako nga si Jesus anak sa Diyos, wala akong mutuon ni Ana. Apan nakita nako na mga kahibulungan mga milagro nga iyang gihimo ug naminaw ako kaniya nga nagtudlo tungod sa gugma sa Diyos. Nakita nako na ang mabangis na gihimo nila ngadto kang Jesus. Nakita nako na nga gilatos nila siya. Nakita nako na nga gilansang siya sa krus. Nakita ko siyang namatay. Nakita nako na pagkuha nila sa iyang lawas ug gidala sa layo. Apan wala akong mituo nga makita nako na si Jesus pagbusog. Apan adunay kay bulungan nga nahitabo, gituman sa Dios ang iyang saad. Nagsaad siya nga iyang panahon si Jesus. Ug nag-ingon siya namo, nga kun mutuo kami nga si Jesus mao ang anak sa Dios, mabuhi kita uban kaniya karon ug sa walay katapusan. Ug nalipay ako tungod kay mao ka nang akong buhaton. Wow! Pagkahalang doon nga istorya, og tinuod gayud, nakita ni mo og nahibulong kaka o ba ni Caleb, Joel, Nathan og Benjamin kung kinsa gayud si Jesus. Nakita og nadungog ako ni mo nga mapili sa pagtuo nga si Jesus maong anak sa Dios og sa panghangyo kang Jesus nga mupuyo sa akong kinabuhi. Karon mao ang imong panahon sa pagpili. Buot ba ni mo ngang yon si Jesus sa pagpasaylo ni mo karon? Ang imong tubag mahimong, wala akong makasabot. O gusto kong makigsulti una sa akong tatay o nanay. O, mahimong ang imong tubag, oo. O, mahimong ang imong tubag, oo. Gusto kong hangyon si Jesus nga mupuyo sa akong kinabuhi. Gusto kong pasailuan ako ni Jesus sa tanang kong mga sala. Tanan nga daotan nga hunahuna, pulong o buhat. Mahimo ni mo siyang sultihan nga ikaw ang buuban kaniya hangtod sa kahanturan. Kung ikaw mo pili sa pag-ingon o oo, mahimo ikaw nga makigsulti sa Diyos sa imong kaugalingong pulong o pag-ampok sama ni ini. Mahal nga Diyos, mituo ako nga si Jesus mo ang imong anak. Salamat nga si Jesus na matay dito sa krus alang sa tanang daotan nga akong gihuna-huna, gisulti o gibuhat. Pasaylo ako sa tanan kong mga sala. Hangyoon ko si Jesus nga mupuyo o muuban kanunay kanako. Tabangi ako nga mapag-o pareho sa imong kabubuton. Salamat sa pagtubag sa akong pag-ampo. Gusto ba nimong iampo kining maong pag-ampo karon? Kung ang imong tubag-oo, makigsulti sa Dios karon. Mag-ampo ko ginahit. Mahimo nga ikaw mo ampo uban ka na ako, sunda ka na. Mahal nga Dios, nagtuo ko nga si Jesus maong imong anak. Salamat nga si Jesus na matay dito sa krus. Alang sa tanang dautan nga akong gihunahuna, gisulti o gibuhat. Tabangi kong mahimong sama sa buot mong pagabuhaton ka nako. Hangyong ko nga si Jesus muuban o mupuyo diri ka nako. Tabangi kong mahimong sama sa buot kong pagabuhaton ka nako. Salamat sa pagtubag sa akong pag-ampo. Amen. Karon, salik sa masad sa Diyos nga gihigugma kaniya. Nagpasaylo ka nimo ug magkauban kanunay. Kun imong giampo kining maong pag-ampo, maayo nga isulti mo kini sa uban sa imong ginikanan o sa imong lulo ug lola o sa imong amigo. Nagsugod ikaw karon sa usa ka pinakadakong lakaw sa imong kinabuhi.
Kining bagong higala mao'y makipaghigala ni Jesus ug sa iyang amahan. Adunay upat kabutang nga mga tabang kanimo sa pagsabot ug sa paghigugma sa Dios. Basaha ang Biblia matag adlaw. Dunay ginatos ka mga saad nga gisulat sa Dios alang kanimo. Pakigsulti sa Dios, mahimo kang makigsulti ngadto sa Dios sa bisan unsang butang oras ug bisan asa. Sultihi ang tanan tungod sa imong higala nga si Jesus. Pangitag paagi sa pakipag-uban sa mga tawo nga nasayod na higugma kaniya. Lamigyod kining panahon sa among hisgot sa istorya mahitungod kang Jesus. Karon, kini ang imong higayon sa imong mga higala.